Yo, what's up mga to sa tanan mga par? Apita sa itong ganap. Kay lagi, ni pasar naman ng atong wife sa iyahan nga driving lesson. Unya ako, kay sigurista man ko, unya gusto po tag safety. Isip ko sa kapatid di pamilya, ang gusto nako gawas nga safety ang mosakay sa sakyanan, safety sad ang bisan kinsa nga naglakaw sa kadalanan o si bisan kinsa nga nagsakay usab og mga sakyanan tong siguroon kung unsa ba gini siya ka, maayo na nga mo drive mga par. Mao nga, ubanin ko ninyo ni ani nga video kay akong subaybayan kung sigurado na bagita nga ato siyang padrive og sakyanan. Tanaw mga idol, okay man. Ato yung prubahan kay niya pamata sa rotunda sa upal nga atong gipraktisan. Mao karon, ato siyang pagawson sa highway mga paidol. Idol sus porbida, porti na gid akong burata. Tigid na din tagon pa sakay nimo ang imong asawa, siya pagyud ang driver aning bayna. Kuyawan ka. Kinaabya tay mga anak nagahulat sa atoa. Mauna nga sa akong bahin mga idol, gawas nga kita naniguro sa atong kaugalingon. Maniguro puta nga dili ta makasala sa ubang tao nga naglakaw sa dalan mga idol. Kay labaw sa tanan, aduna po na sila mga pangandoy sa kinabuhi nga basi kita noy hinungdan nga mawad-an og pag-asa o paglaom ang ilahang pamilya. Munang purya simba ko lang itan palayo atong siguroon nga kung mo drive tas mo nabila, sure gyud ta 100% nga makabalo na gyud ta. Morning atong ibuhat mga idol, bahalag kapoy tas trabaho, kikahinan gyud nato oras, aron gyud nato masiguro kung unsa na ba gyud ka maayo nga mo drive ang akong asawa. Dili man ingon nga drive gyud nga mangiita na siyang pagka-driver mga idol, apan akong isiguro ang pagkasigurista. Kay dapat ra gyud kung driver ka ang safety gyud sa tanan. Unya ako among mga idol kay lagi sa ako ang nadugay na masig ko ang pag-drive no mga idol. Sa ako din na lang ako i-tell ninyo. Pero basta kay dugay na ko ani mga 30 years na siguro ko nga isip ko sa professional driver mga idol. Unya ko nga professional driver mga idol kay nga no ni pasar sa kita o mga defensive driving skills. Mga driving skills nga dapat pasaron sa usa ka driver mga idol ato na siyang gipasar. Mao ni siya nga kurso puta nga mo train o mo tudo sa akong asawa aron sad kung usay talent nato isip ko sa ka driver o sa padidi pamilya o sa kabana ato pong ma-safety siya. Ingon man lang iya unyang makuyog puon nga nay mo sakay sa iya safety sad dili lang kay atong kagulingon atong ibutang sa safety no mga idol. Ato sa siguroon ang safety sa uban nga nagkinabuhi diri sa atong palibot. Kaya tanan nga mga tao sa kalibutan mga idol no naay mga pamilya naningkamot gina alang sa pamilya nga natay madala unya og maamong ta sa usa ka driver nga dadaphag lang muna nato kini siguro nga mahimo nga well trained ang akong asawa para gyud masiguro ang safety sa mosakay og sa mga tao nga ato ang malabyan or mga tao nga nag-drive sa nag-amping silang kaugalingon. Okay, ingon ana ra siya mga idol. Unang ato ang gipaniguro, atong gikuyugan, pero malagi ang kaning hubag-hubag niya nato ani na gyud pag-ubagan jud ta or malubat-lubatan jud ta. Pero maka-share ko sa ako ang talent unsaon nga ma-secure og safety. Ang imuha nga sakyanan, ang imuha nga isikataw, isikaingon nga nag-drive sa diya sa karsada mga idol. Mauna sa katong mga driver diha no, nga mga baguhan pa lang. Siguruan ninyo nga magpasakay sad mo katong mga professional driver gid o sa gid mo mubuhi des karsada buhan maiwas ninyo ang disgrasya. Makaamaw gid mo nga maminaw sa ubang mga driver kinahanglan sa matag adlaw agam mo ninyo nga lesson o sa may inyo nga maagian masinati isip sa ka driver paniguroon gyud nato nga secure dili lang kay magsalita nga aron ingnon ka mao nang taga mo drive. I-secure gid nimo ayaw tuuhi ang sulti sa uban nga makamauna ka kung dili kumbinsiha ang imong kaugalingon nga kamauna gyud ka 100% kaysa daygon lang ka sa uban makamauna ka na mo drive ingon na nakakahaniti dili ikaw mismo mo imo judge sa imong kaugalingon kung tinuod ba ang ilang gisulti nga ingon ana nakakakabisado sa monobila ingon ana nakakahaniti nga modala sa imong tiil. Mauna nga bisan kinsa nga mga driver nga mga karahana dili gina sila motubo kung igo lang kang moingon nga makamao ka
ipakita sa buhat kay ang driving mga idol usa na siya ka skills, talent ina siya ang driver mga idol. Kay ngano moabot gid ang panahon nga naay mga dalan nga lisod na gina siya nga agion, pero lagi tungod sa skills sa usa ka driver kayahon sa iyang sakyanan. Bisan ang sakyanan kung unsa ra na siya nga klase, pero sa skill sa usa ka driver makaya niyang padaganon o pag-ion niya na nga lugar kung master na gid siya nga mo drive. So ingon ana ra mga idol, o dili ko maglaom nga naabot mo aning partiha dapita sa akong video ug sa ako nang ingon ninyo ayaw mo pa tuo sa uban kundi tuohi ang imong kaugalingon ug salig sa Dios padayon sa imong pagka-content creator. Pag-assemble og mga video bahala og bati sa pananaw sa uban, at least imong kaugalingon og imong original nga video nga imo kining gihaguan. So God bless ninyo diha mga idol, ug happy watching sa atong mga kaigsuonan diha nga nagsugod pa lang og content. Punta na inspire ta mo aron mas mapalambo pa ninyo ang paghimo ninyo og mga content diri na kita.